Unsa ma? Way titulo ning atong yuta? Ay, abot lang ni Papa di mo. Kung giunsan niya pagkapalitan ning atong yuta. Basta kay ako nibaw ang wa ni titulo. Mipalit si Papa og yuta ang way titulo? Pero kasabuta da, may pirmas tagtungod aning yuta, Oh, sa kadugay na natugtikan ang yutaan, nagtuubaya ko nga ato na giniyutaa. Nga kita nagitag-iya. Aw kita lagi tagiya, pero way titulo. Disura sa sabto na naman eh. Wala tayo igong ligong ebidensya nga ato na yutaa. Ay ato lagi ni, ato ni. Pero wa lagi titulo. Yun sa ko ng pagkapalitan ni Papa. Nga, nagtubo ko nga ang akong naibawan nga ato na giniyutaa. Ay ginang ato na ni. Si Papa gini mo pangutan na kung unsa ni pagkahitabo kung giunsan niya pagkapalitan ng yuta Oy, may gipirmahan na may kaniadto sa tagtungod ning yutaa nga gipalit ko na niya ning yutaa. Tagtungod? Sa ato pa, tagtungod gid siya ning yutaa pa? Di pa gid siya mo itag-iya? Ay, iya na god. Kaya siya may nagtikat ining yutaa. Unya iyang gibaligya na ako. Na nagpirmahanay may nga ako na ining yutaa. Ako na mutikat ini, human ko siya kabayre. Buga na po eh. Unya, asam lang yung gipirmahan? Ana ako kopya, oy. May kopya sa tong nagbaligya na ako ining yutaa. Unya, mau lagi. Way titulo. Oo, way uso ng titulo-titulo kaniyan to eh. Basta kay nagbinayranay o nagpirmahanay mi na sa una nga ako na ang may katungod ining yutaa. Kuyawa na po eh kung may kalit nga mo ang kuning yutaa nga may kapakitang titulo. O ganong ang kuno man ni salain, ha? Ganong ang kuno man nga ako naman ning yutaa. Kung gikuptan nga ako ning yutaa. Wa na'y makailog pa na ko ini kay may ligon kong gikuptang kasulatan. Kung may muilog pa unta, hagbay ra. Unya, suma, nagadag ko na lang mo. Mo 40 na katuig nga kita'y tag-iya ini. Dinhin na nato kuhaa ang atong panginabuhian. Unya, may nipatimaw bagod nga mo'y tag-iya na ning yutaa. Kana tungod kay ato na ning yutaa. Pa? Na, mao na sa una sa karaang panahon gaw, oy. Way tituluhay ang mga yuta. Murag nag-angkon-angkon na lang ba? Ilabi na ani mga yuta sa bukid. Di gudon ta ingon anagaw. May likon gudon ta tangkuptan sama anang titulo. Mga legal papers ba? Ay oo unta lagi gaw. Sa una manggong panahon gaw, kasagaran, way mga grado ang mga tao. Wa makaibaw anang mga legal papers. Noon sab. Hukusan na niya ng ako mga ginikanan. Ang ako'y katambag ni mo gaw, no? Kay ikaw may anak. Kamu mga anak nilang tiya ug tiyo, kamu ang magsusi anak kung asa dapit na susihon ang bahin sa yuta. Unya, kamu na'y patitulo. Matris ka na gaw? Nga wa man gani miskits. Nini yuta kasabutan nagigikuptan sa akong papa. Nisura gid bitaw anak gaw. Pero, dugay namang panahon nga kamoy tag-iya ng yutaa. Wa na tingali mo claim anang lain gaw, eh. 40 katuig naman gud ka mo, ana. Maingon ni Papa. Kadugay na, ana. Wa na tingali magsamok pa ninyo nga mo angkon, ana, gaw, eh. May lang ang tagaw, eh. Pero magpangutanon niya ako bahin na ng patitulo. Basin pwede na akong lihukon. Aron maklaro gyud ang among pagpanag-iya na ninyo yutaa. Matod pa sa kong papa, napalit niya ning among yuta, nga way titulo, dugay na. 40 na katuig ang nakalabay. Kasulatan lang ang iyang gikuptan sa tagtungod nga tag-iya sa yuta. Mao na ning among nga gikuhaan sa panginabuhian sukad pa kaniadto.
Maong medyo nabalaka ko, nga umila ang gikuptang legal papers, gawa sa maong kasabutan sa pagpalit nga pinirmahan nilang papa o sa nagbaligya sa yuta. Unya, Oy, Jason, ikaw ni bahala sa mga manghod din sa bahay, ha? Kay maghatod akong papa ni mo siyang paniod to sa tong uma. Ayaw ta nagpalagay yung mga manghod, humas paniod to, kay init kaayo. o ma, Hala, sige, adto na ko. hain na ba nila ako mga manghod? Kaya ako nang ipapaniod tuhon. Hain na ba nila ako mga manghod mga laag, oy? Wa man din sa ilang doanan permi. Go! O, Jason! Go, King! Kita kas mga manghod ako? Wa gaw. Pero, may lain ko nakita doon sa tindahan. Kinsa man? Sinang kuring. Oh, Nga na nabi dito gaw. Nga kanakaroon iyang yuta. Ilan ang yuta? unsa? Lagi. Sinang kuring nga may karinderya sa eskina? Oh. Nga matod niya gaw. Nga kanakaroon iyang yuta. Yuta na silang pamilya. Unsa? Binuang man na. Madto ko siya sa inyo gaw. O magkisulting papa ni mo. Unsa? Ha? Si Kuring? Opa. Nanabi ko no dito sa tindahan kay muanhi siya. Hmm. Kay makigsulti nimo bahin sa atong yuta. Oh, pasuwaya siya gani din eh. Wa ko mahadlok. Pero pa, di ba may kaliwat man na silang pulis pa? Wa ko mahadlok, oy. Mangilog sila gyuta. Na, magkamatay yun may ini. Pa, Kaila ka man nila. Mas una patang nakaabot ni yuta din he. 40 na katuig ta din he. Kana sila katunga ratingali. Mga 20 pa lang katuig sila din he. Diha niya ng ilang yuta, di layo nining atong yuta. Nya karon lang sila mangangkon nga ilan ning yuta nga atong yuta. Ka mga yabag. nya, sa man ana pa? Nga misulti ra ba si nang kuring nga muanhi siya? Pare aron maghikyara yun may ebidensya kung kinsa na mo ang tag-iyan nining yuta. Ayo! Oh, May nangayog katahuran pa. sige, tanawa. Basig, mauna na ang atong gipaabot nga muanhi. At naas papa ni mo dong? Oh, pa, sinang kuring gyud. Sige, padayon na. Hagbay na ko ng paabot sa iyang pag-anhi. Ay nahibaw-an manggod namo nga kani di ay inyong yuta Sidro. Kabahin pa man di ay nis among yuta. Maong amo na kinibawion ninyo. Kada kong binuang ko na. Nganong karon lang mo nga mangangkon ini, ha? Ay karon pasad lagi may mahibaw sukats 20 na katuig na mong puyo sa among yuta. Nya nahibaw-an na mo nga apil pa ning inyong yuta sa among gipanag-iya. Kahanggaw. Nang hambo ka nga 20 na mo katuig din, he? Nga 40 katuig na magani kong nagtikad ining yuta, ha? 40 na katuig sukad ning akong napalit ang maong yuta. Be, aron maklaro. Hikyari ko ninyo og kamatuoran nga inyo ning yuta. Doon na ba mo'y ikapakita? Wa sa ikapakita nga kamatuoran ang nangangkon sa among yuta nga ila pa ni yuta nga among gitikad og gipanagiya. Apan nahadlok mi sa sulti sa uban nga basin hikayo ni nila og patituluhan. Ang akong mga pangutana mao kini nga sunod. Unang pangutana. Nakapalit ang akong papa og yuta nga way titulo 40 na katuig. Kasabutan lang ang gikuptan sa akong amahan nga may pirma sa tagtungod sa yuta. Balido ba ang pagpalit ni Papa ani? Ikaduhang pangutana. 40 na katuig kapin nga nagtikad mi ani yuta sukad sa pagpalit ni Papa. Karon lang nga nahitabong may namawi sa maong yuta. Makabawi ba sila? Nga wa masab sila ikapakitang dokumento nga sila gitag-iyan ini? Ikatulong pangutana. Nay nakasulti namo nga basin patituluhan kini nila og sekreto aron mailog nila kini yuta.
Posible bang mahimo ni nila nga 40 naman katuig kapin nga nagpuyo mi dinhi? Samtang sila 20 katuig pa lang? Ika-4 og katapusan. Kung amo ning patituluhan karon, pwede pa ba? Kung pwede man, asa masami mo duol? Mahal ba ang papatitulo og yuta? Mga pila man. Ug kung sa may requirements nga gikinahanglan, palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Jason. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathano. Kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ha, ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, emotional, o mga problema sa mga ginadiling droga, problema sa inyong kaugalingon, kung feeling ninyo lonely, kaayo mo, nag-inusara mo, nag-depressed mo, tangtanga gyud na nga panghuna-huna ninyo, no? Dautan na, di na maayo, kay wa gyud mo nag-inusara. Saan pagpadala na atay email address nga, suliran_612@yahoo.com, na atay Facebook account nga, kini ang akong suliran official writers page. Naasad tay postal address nga 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ato ang letter sender. Today kay atong taguon sa pangalan nga si Jason, taga Davao City. Punto legal ni ang problema ni Jason nga gipadala sa atua. Kay nakapalit ang amahan ni Jason og yuta. 40 katuig na ang nakalabay, way titulo ang yuta. Og kasabutan lang ang gikuptan sa iyahang amahan nga pinirmahan nila sa tagtungod nga tag-iya aning yutaa apaning bag-o lang may nangangkon na ila kuno ning yuta ug ila nang bawion. Ang maong nangangkon mga 20 pa lang katuig sa ilahang lugar, 20 katuig pa lang. Apan wala kini ikapakita nga mga dokumento nga nagpamatuod na sila gitag-iya sa yuta. Nahadlok sila kay may nakasulti nila nga pwede kuno patituluhan sa nangangkon ng ilahang yuta. Okay. Unang pangutana, nakapalit ang akong papa og yuta nga way title, 40 katuig na ang nakalabay. Kasabutan lang ang gikuptan sa akong amahan nga may pirma sa tagtungod nga tag-iya sa yuta. Balido ba ang pagpalit ni Papa ani? Wa ko kasabot, wa manggod pud akong gitanaw sa Facebook ba. Wa manggod nakabutang kung unsay atong pasabot nga kasabutan. Now, kasabutan pwede manggod siya kanang kontrata, kasabutan man pud na, kanang deed of sale, hinaot unta nga mauna ang dokumento nga inyong gikuptan. Or at least nagpamatuod yun nga kung pila ang palit, no? Unsay pila ka hektarya as ang deklarasyon, unsay ning yutaa, kinsay ngan sa tag-iya, no? Ang nakabutang anang inyong kasulatan nga numan mupalit ganit tag yuta, no, mga higala, mga sukintig paminaw, kinahanglan gyud na nga naay pruweba nga mo pamatuod nga gibaligya sa tag-iya ang kanang yuta ngadto sa ning palit. Unya nga ang kanang tag-iya or kanang ning pirma siya gyud ang tinuod nga tag-iya. Or kung laing tao man gani, ipakita pud niya, ipamatuod pud niya nga siya gitugutan o gitagaan og authority sa tag-iya nga ibaligya ng maong yuta ngadto sa mupalit. Ang dokumento manggod nga kinahanglan gyud ana supposedly is a deed of absolute sale. Kanang deed of absolute sale mo na say document nga mo prove nga nabaligya ang yuta og notaryado na siya, kinahanglan na siya nga manotaryuhan. Now, I hope kay wa man nato makita ang gyud no nga mauna siya ang inyong gikuptan gyud nga dokumento. Ikaduhang pangutana, 40 katuig kapin nga nagtikad mi aning yutaa sukad sa pagpalit ni Papa.
karon lang nahitabong may namawi sa amo ang yuta. Makabawi ba sila nga wa man sad sila ikapakitang dokumento nga sila'y tag-iya ani? Okay. Ang kanang tao nga muingon sila'y tag-iya, dili pwede nga lip service ra, meaning taman rag storya, way papilis nga ikapakita. Kay between nimo nga naay kasulatan nga maoy nag-okupar, nga maoy nagtikad, maoy ning angkon isip tag-iya gyud sa yuta, ang inyuhang mga akto, ang inyuhang mga actions nagpakita gyud og usa nga as if no kamo gyud ang tag-iya nga naay katungod anang yutaa, mas bugat nagbili kontra sa taong ning kalitlag butho nya kamo 40 ka tuig. Yan siya, ni kalitlag butho nga nangangko niya moingon nga sila'y tag-iya anang yutaa. Ang ako lang pangutana mauni, kung wa man gani na'y titulo, siya rog wa na'y deklarasyon nga ang mga yuta karon labo na sa mga ang munisipyo, nagkinhanglan man gyud nagkwarta, unya sa buhis man gyud na magikan, ang akong pangagpas ani nga naa gyud ni tax declaration. Ang akong pangutana kang kinsa kaha nakapangan ang declaration kay kung may tatog sa inyo kay mas lig-on pud na nga kanang papel para mo pa matuod nga with all the more reason nga dapat kamo mo'y dapigan sa balaod nga ilhon nga tag-iya anang yuta. Aha. Ikatulong pangutana, may nakasulti namo nga basin patituluhan kini nila og sekreto aron mailog yun nila ning yutaan namo. Posibleng mahimo ba na nila nga 40 ka tuig naman mi dinhi samtang sila 20 ka tuig pa lang. Okay. Now, lisod na siya patituluhan kay dili manggod naaman mo unya mo na ako pangutana, mas lig-on gyud siya, mas dako gyud og tabang kung sa tax declaration, inyong pangan or naamoy proof nga nagbayad mo sa tinuig na buhis ka ng real property tax. Kay kung naanay deklarasyon, maglisod yun sila og pa-title anang maong yuta. Unya, ang kanang pagpatitulo, di po na ingon anak ka sayon. Pwede po mo muadto sa DENR, pwede po mo muadto daan sa Register of Deeds, musuwat mo, mupahibaw mo, nga kung naay mo claim aning yutaa, kami ang tag-iya ani, og dili ni nila pwedeng mapatituluhan, kay dili sila tag-iya. Ikaupat, og katapusang pangutana, kung amo ning patituluhan karon, pwede pa ba? Kung pwede man, asa sa mo duol, mahal ba ang pagpatitulo sa yuta? Mga pila man ug unsa may requirements nga gikinahanglan, okay. Kaning pagpatitulo sa yuta, medyo kuti ni siya, kay naatay mga daghan ni kompleto nga requirements, ug magkinahanglan gyud mo sa serbisyo sa usa ka abogado kay mag-file man gyud tag petition sa korte or pwede na nato ipa-free patent kung kayak, labi na kung ang iyahang nature is agricultural land, then mo adto gyud tag DENR, sa Senro, sa Penro, sa Land Registration Authority, kutishas, and kinhanglan gyud og expert no nga assistance from a lawyer. Now, mungutana mo pila, wa man kay ko suhito sa rates sa mga abogado dinha sa Davao, no? And magdepende pod na kung labaw nagnamoy kay ilang abogado or magpa-refer baron mo, unya pwede na ninyo masabot ang kanang fees sa abogado. Nga di man po na usually kanang bulto or one time pwede man na ninyo anam-anamon og bayad or hinay-hinayan og bayad ang abogado kay taas-taas ra bayan na usahay ang proseso sa pagpatitulo sa yuta. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.